maybe sometimes, imuhang katapad na mausab. Ang atong tuig mausab. Ang bulan mausab. O ang kalibutan mahanaw. But one thing is for sure, ang atong buhing Ginoo dili mausab. Amen? Mga wala tayo rason nga dili ta magpabilin sa atong pagdaig, sa atong buhing nga Dios. Hallelujah! Let's praise Jesus! Atong ipalakpak ang atong mga kamot sa atong buhing nga Dios. Kung ato siyang imayaon, kung atong kasing-kasing o huna-huna, kay takos siya sa tanang pagdaig o pagsimba.
grasya sa tanan akong nakawit.